ting tuktok sa kuang bana mga bayot kay iyan ang gipang tunong sa bintana ang maginamata namong Karina. Himpalit din siya diri og itlog ni siya mga bayot. Kani mo ni siya oy gitawag nila diri glabas. Dayon na ay karning baka man siguro ni din ang kula dayon kana siya at sana siya mga bayot. Then kani kuan pamido og sa ila pa pamido. Tomato ba? Dayon na ay apple mga bayot. Kung sa tuwa ang mga grocery ang mga babae gyud. Dire mga bayot kasagaraan lalaki gyud mga bayot. Mao ginay mga grocery nila dire. Ang babae siguro na magluto nara sa sulod sa balay. Dahil na ay ginamos nga siling labuyo. Asgad ka na mga bayot. Asgad pa na sa ulo sa ginamos. Napuday pinalit sa ako kapika sa ilong diri isda na siya mga bayot. Dayon. Pastilan ni palit og grabe mga bayot pagluto ng mga grabe kahani karon. Kani mga kalanuna mga bayot, murag 3 days ra na namong konsumo kay sige bes lagdaro so kinahanglan gyud inigdaro nila. Busog gyud na sila kanunay. Nay batang kahilak nang itaw papa. Ang kamay na lang ka. But where you go? Nigga, where you go? Kita yung papa. It's papa. Ali. Basta si Karina makahuna-huna og chocolate, aw magbuot-buot yun na siya abriya ng refrigerator, iyang pangwaon nagunsa iyang mga ganahan. Kaya dugay ra ba kay muhawa, ganahan maguna siya kay bugnaw-bugnaw manggod diri sa sulod og iyang abrihan. Atong una nga di pa siya kay balo mo kuha, iya ra lang pang birahon ng mga botelya-botelya aw kanunay kabuak koy. Karon murag na siya buot-buot gamay makahibalo na siya unsay mabuak ug unsay dili. Piliin ra pud niya na iyang kwaon, ang iyang kwaon kanara iyang makaon. Unya og istoryahan man guna ko ni dayon siya, dayon man gudayon siya gilak mo nang pasagdaan lang nako siya ug unsay iyang ganahan. Kami kaniadto og gutomon maabrik kaldero og dili basket nga gibitay morgem dali na mo sa una. Ngit ang palibot mga bayot ang gahayag raning kanirang kalha nga ako ang ukay kay walay kuryente diri sa planeta nga ako ang napuy-an karong adlaw wag yun ko nasayop ganina mga bayot nakita ako grabe rabbit dani ako ang giukay diri. Mao dani akong isagol sa rabbit niya ako sa dani giluto diri og oil akong giukay para mahafkok na siya din ha. Carrots, patatas og kuan na din na atsal nga di hang moy ako ang gisagol dira gibalik-balik ra na ako na siya ukay karon di masunog. Para matimplado daan ako sa nang bubuan ra gamay nga asin dayon gamay nga black pepper kay di nato na daghanon kay ako naman pudong gitimplahan tong karne rabbit dito sa pikas nga kalha. Kaning kalanuna mga bayot kinopya ko ni sa Google o kinopya ko ni sa YouTube mga bayot kay nangutana nga ako ang makagupag ang mga Pilipina o mga Pilipino mukaon pag karning rabbit ingkog baw lang wag ko kay balo pero bakbak kalong, pantat, pait-pait, mangaon, may anak dito sa una sa bukid pa minamuyo. Atong first time yung pagluto sa ako ang brother-in-law ni kay yang gisulod sa oven mga bayot. Pero wala siya baho. Pero pagkakita lang yun ako mga bayot, magud nga gihiwa na kayang kog iring ng iyang gisulod dito sa landahan. Onya kanila gingikan tag bukid na ignorante pug ko mga bayot usag ko kaadlang way kaon natong mga panahona. Kay mura ko gingilngigan nga nakakita atong pormaha. Dayon pagka ikaduhang luto sa ko ang brother-in-law aning karniha, hingkaon ko gamay, mura siya og karning manok mga bayot pero mas lasado pa ni siya kumpara sa kaning manok. So luto na ni siya no, ato na sa nang takloban dira kay paabuton na to ako mga kagupa nga muuli karong panahon na kay ato na ning iserve sa lamisa. Dugay kay nabot ako mga kagupa, ako sa dinhi gilawgan dinhi ang ako ang binhi. Sa una ganahan kani siya muka og broccoli kanang mga carrots ba og mga pipino, mga potato. Karon di na siya ganahan mukaon mga bayot. Ang iyang ganahan ni lugaw na lang akong butangan og carrots, butangan ako patatas, then butangan ako gamayng atsal, then lugawon, then gibutangan din ako na gamayng karne, din akong gipakaon niya. Lami kayo higop niya sa iyang sabaw. Gigutom manggod po na siya kay balin niyang dagandagan aning sulod aning panimalay mura siya og nagigukod nga piso ba. Humagkaon ni Karina wa na gasugod na po na siya og dayak dire. Mo ni akong kadlukan niya basta siya ra usara diri sa sulod sa kwarto kay maglukso-lukso unya og mahulog unya bintahon tag lipak niya mo ang salog dire kay mabukulan ra. Unya siminto manggod
mo na ang ako mga kagupa, moingon gyud sila nako, bahala go kay trabaho basta imong lantawon na si Karina kay liho kaayo. Kuhaon lang din nato na diri atong tadtaran ato nang ihapnig din ha, dan butangan nato naggamay nga carrots og kaning ato ang gamay nga patatas. Gamay ra kay ni ako ang gipanghiwa-hiwa mga bayot, ako ra na siyang giporma og cube-cube. Ambot og nag cube-cube baka na porma nag-diamond din ha, basta ato ra na siyang gutad-gutaron og ginagmay kay ako po ni siyang lutoon karon sa panihapon ni Karina. Kaning kalano ni Karina dire daghan kay mga sitsibuditse. Kami sa una magdungag lang na ako ang mga girikanan dayon tunulan mi nga galingkod mukaon gyud dayon may maghugas ra day ko diri or magkilis lang ko diri og bugas daghanon ta na pagkilis. Kay 40 ka tuig na ni dito sa tindahan nga among gipalit mga bayot kay kaning mga kauban ako diri o mga silingan ako diri di man gid na sila kanunay mukaon og bugas o inaaning kalanuna ba. Itak-ang lang nato na dira mga bayot kay aron ato na siyang pasigaan din ha, kay aron maluto na ni siya. Humain ato na siyang takloban. So pwede na yung bukal-bukal mga bayot ato na ni i-open din he. Kaya atong ilunod na ni nga tuwang isagol. Kung sa Pilipinas ang isaksak aning bugasa, kamanting or kamuti or saging, diri mga bayot ang ako ang isaksak kaning carrots o kaning patatas lagi kay wa man poy kamanting diri wa man gani punuan og saging unya wala poy kamuti dinhi mga bayot. So dili lang ta mangita tong wala og unsay makita nato sa tong mga mata nga angang ipangsagol kanina lang atong ipangsagol mga bayot para makaon na ni siya. So luto na ni siya ready to serve na ning Karina. Alas 9 na diri sa gabi Unya, miningon ako ang kapika sa ilong nga mga dokonomi sa shop kay tugnaw-tugnaw na mga bayot, mahadlok siya og mapanuhutan ning ako ang kuko sa kanumingking ba. Mopalit med diri og pangtabon sa among mga buko-buko og pangtabon sa amo ang mga lapa-lapa mga bayot kay tugnaw na kayo diri daghan ka islag mga display mga bayot pero ang presyo makalipong. Sa paghikap nako mga bayot, ang tila Ginoo Maria Jose murag hapin sa kabayo pero in fairness patsada ang mga style murag daogo na lang na sa musuot siguro sa nawong sa musuot ba. Dire gyud kasagaraan may musangko basta mo palit mi og mga sanina para pang utom ba kanagong pang tugnaw-tugnaw og sa tuwa pa pangkadlawon nga pang suoton. Perte na akong pamili mga bayot kay ug unsay akong mapilian moingon ko og kani patsada ang ako ang kapika sa ilong mangusmo ba og kanang iyang duha ka kilay nang gitagbo murag magbugno na sa iya ang agtang kay di siya ganahan sa style og color sa ako ang napili. Namili pa ko diri og jeans mga bayot. Dayon wa ko kapili musaka ta dito sa second floor kay naa pa sa pang taas diri mga bayot baklayon taning hagdan diri mo baklay magita pa buga kani pa mga hagdan nga perting bubuara. Kani day sa taas nga ilang gipang display murag mga old stock dahil ni siya. Minhapit na mi diri sa pika shop kay palit nga ako ang kapika sa ilong og kanang PC man siguro unsang PCA kana iyang ihikot pagkalantaw nako diri mga bayot daghan kayo og mga yarn lahi og color. Ang tag-iya ni amigo ni Harot mo nang iniganhin niya dayon na siya paliton dili mo dawat og kwarta. Daghan pa day kayo sila og mga batonis dring baligyadan mga circle ba og unsa na ang asa na ipang dapat ning mga matanga sa pagkabutanga. Murag wa siya na satisfy atong iyang nakita dito sa pika shop nga iya ang palitonon o iya ang gabitonon himbalhin mi diri sa pika shop mga bayot. Sari-sari ning mga gipang display dire. Ang nakadalagpat sada lang ani nila diri mga bayot basta gani madto ka sa tindahan sa imong amigo day na kay item nga paliton dili na sila modawat og kwarta. Ang thank you okay na kayo na nila. Paulit na mi mga bayot. Nakapalit na mi sa amo ang gipalit. Karting daghan ang tawo atong among giadtuan. So see you later ha. Nanami diri sa mong panimalay mga bayot. Lingkod ko karyot mga bayot. Kaya murag nalipong akong isa ka kilay mga bayot ay. Lipong ko og pinili-pili ba. Maglibog tag unsay imo ang suoton o unsay imo ang pilion sa kadaghan sa mga gibang display. Akong anak ko. Daddy? Unsa? Daddy? Daddy sleep. Look at your eyes langga. Remove that one. What is that? Poop. Poop! Okay, malibang ko na ni siya. Ha? Say hi! Good morning! Kulot, good morning! Ano? Si bye-bye. Bye-bye. Good night. Good night. So diri ron ako hunongon ako ang sisiburit si karong adlaw mga bayot. Salamat sa inyong paglantaw and don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye!